alang sa balitang sports aniya si Kenneth Torres. Mas andam karon ang Sugboanong higante nga si Junmar Fajardo sa iyang paghamagbalik sa world stage kauban ang Gilas Pilipinas nga mukampanya sa 2019 FIBA Basketball World Cup nga sugdan ugma didto sa China. Ning higayuna, giingong mas masaligon, mas taas og kasinatian, mas kamao og mas isog nga makigbinanggaay sa iyang mga kaparang si Fajardo. Gisiguro sap nga dili na siya mahimo lang nga tigrelibo ni Andre Blatch ubos sa paggiya ni Coach Yang Giao. Giangko ni Fajardo nga underdog gihapon siya batok big men sa ubang mga nasod, apan andam siya nga makigparang kutob sa iyang mahimo. Dugang ni Fajardo nga buhaton niya ang tanan niyang makaya aron makatabang sa Gilas nga mopadayon sa sunod nga round. Ikasangka sa Gilas sa Group D ang Italy, Serbia ug Angola nga pulos adunay dekalidad sa maong paugnat sa kusog. Gikatakdang makigharong ang Gilas batok Italy ugma sa alas 7:30 sa gabi. Kenneth Torres, Nisbets.